Usa ka misa ang gipahigayon alang sa mga crew sa misadsad nga barko sa Malimuno, Surigao del Norte. Samtang 36 ka mga sakay sa naundod nga bangka sa Surigao City na rescue. Anang report ni Argil Relator. Nagpahigayon og misa ang Coast Guard Surigao del Norte Station sa Lipata Ferry Terminal sa Surigao City alang sa 7 ka mga survivors sa nisadsad nga LCT Cebu Great Ocean ug pag-ampo alang sa unom ka crew nga namatay sa moong insidente. Gitambungan kini sa mga personahe sa moong ahensya, representante sa shipping lines, ingon man kabanay sa mga crew. Human sa misa, naghalad sila og bulak sa lugar kung asa nasadsad ang barko. Mihatag ng financial assistance ang kumpanya sa barko ngadto sa pamilya sa mga crew. Magduha na kasimana gikan sa insidente, malaumon gihapon ang kabanay sa 7 ka missing nga crew nga makita pang buhi ang ilang mahal sa kinabuhi. Ilabi na ang amahan sa 24 anyos nga apprentice nga si JD Huntilla nga taga Padada, Davao del Sur. Naglaom pagid mi sir kay wala man may makita nga ebidensya nga sila nagkuhan kay ilang lifeguard, ilang life ring, wala may makita sa dagat. Samtang niadtong Sabado, na-rescue sa Coast Guard ang 36 ka mga sakay sa naunlod nga bangka sa dagat sa Barangay Kagutsan, Surigao City. Sa investigasyon, nadala sa balod ang FBCA No. 2 dayon nasadsad tungod sa kusog nga current. Ana-ana sa mayo kahimtang ang mga sakay sa bangka. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.